Basa tayo. May mga kauban ba di mo? Tugnaw. Oh, Ya. Nasa gini dito. nga tugnaw. Tugnaw ba eh? Lo, lo. Patay. Awala mo? Awala mo. Mga ban ka anak. Pwede Ikaw. kayo naibutang ako kuhan. So may storya ni mo. Dol. What's up? Then mo ni siya. Si pangalan si Bong ano part? Shout out imong ano ba? Shoutout. Shoutout imong page sa B. akong page. I-promote imong page. Promote. Unsa man? Senpai vlog og Joe tsaka Space Nail. Joe Space Nail. So follow nyo na mga badi oy, follow nyo ni mga badi gahi pag ni siya badi, daghan ni siya vlog badi. Kung gusto mo mga katawa na magka-kuhan sa daghan ni badi ga pamaligya po nigtay sa Japan. gahi ka din ng migo badi. Ko pamaligya nigtay sa Japan. So mo ni ang bike badi ko. Ako am din ni. Dai ang bike badi Bike ko check. na. Oh, bike check be, bike check. Kita imong bike be. Oh, kilala. So pakita yan ng bike badi ko. So pakilala naman ng bike be, pakilala. Okay na. So muna yung bike, yung Kona Process 153. So 2020 30 model. 2030 model. So 2019 no? 2019 So model. 2019 model Kona Old Process model. 153 na siya kalindot ba di, kulay gray. Walay model ni. Tapos ako muna ako ba di ang Kona Process Ang 153 iya lang ang model ana. 2022 model. Ako ning bike nga walay Tapos kani ba di ang Ang Kona bike nga Process walay model. 154 2025 model. 134, 135, 143 asa ba? 135, 134 gagi. 134. So 134. Yang bike kulay blue. Kuna gyapon ba di, tapos ang tagya kay si Bumblebee. Yes sir. Yan ani kanindot ba di. So karon update ka na mo ba diha sa baba. Mauni ang bike nga walay model. No model ni